Diyos magbubuhat sa kalibutan. Gamhanan ka, hari ka sa tanang butang. Huwag makalabaw nimo sa imong gugmag kaayo, imo gayud nga gipakamatyan ako. Unsay saktong ikabalos nako kanimo, ang bahandi angay bang ibayad ko, o ang kinabuhi ko nga nagagikan sab kanimo. Ginoong Dios ang tanan kuhaon mo. Igatugyan kong tanan sa TIILAN mo, Amahan, tungod ikaw ang naghatag kanako og kaluwasan. Angay kang pasalamatan, simbahon og pasidunggan sa pagdahig, sa pagdahig sa katawhan. Unsay saktong igabalos nako kanimo, ang bahandi angay bang ibayad ko, o ang kinabuhi ko nga nagagikan sab kanimo. Ginoong Dios ang tanan kuhaon mo. Igatugyan kong tanan sa TIILAN mo, Amahan, tungod ikaw ang naghatag kanako og kaluwasan. Angay kang pasalamatan, simbahon og pasidunggan sa pagdahig, sa pagdahig sa katawhan, sa pagdahig, sa pagdahig sa katawhan. Ang atong paghisgutan karon, maghisgot kita mahitungod sa klase-klase ng mga tao nga diin ato silang i-categorize o ato silang ibahin-bahin kung asa silang dapita. O di ba ka sa imong kaugalingon imong tan-awon karon kung asa kang dapita. Kani atong hisgutan karon isang upat ka klase nga tao. Una, kaning tao nga misalig sa Ginoo and then tinuod nga nakaila siya sa Ginoo. Panduha, kaning tao nga nakaila siya sa Ginoo apan walay pagsalig sa Ginoo. Pangtulo, ang tao nga wa makaila sa Ginoo, kung wa siya kaila, wala siya pagsalig sa Ginoo. Pangupat, ang tao nga diin tinuod nga wala siya makaila sa Ginoo, pero sa iyang hunahuna murag nakaila siya og Ginoo. Kanabang wa siya motuo Ginoo, pero kung naa siya sa kalisod, musangpit siya Ginoo. Kanang ana nga klase nga tao. And then kung ato siya ikumpara, atong tanawon natong kaugalingon is asa man ko adto nga bahin.
Apan ang atong hisgutan karon, i-connect na to siya sa mao nga mensahe nga din ang atong hisgutan ngadto sa tawo nga nakaila sa Dios. Sa tawo nga nakaila sa Dios, and then naipagsalig sa Dios, o sa tawo nga nakaila sa Dios, apan walay pagsalig sa Dios. Kung ato siyang tan-awon mao ni siya. Kung kita mga tao, mubati tag paghigugma sa atong isigat tao. O di ba sa bana, mubati paghigugma sa iyang asawa. Iyang pagabuhaton ang mga butang nga diin gihigugma sa iyang asawa. Nga diin dili makaguba sa ilang relasyon. Kung atong tan-awon, mao ni siya. Mubuhat sa usa ka butang nga makaayo sa relasyon. In a sense nga diin gihigugma pud ni siya sa imuha nga partner. Atong paghisgutan mao kini siya. Mubuhat ta sa mga butang nga gihigugma sa Dios tungod kay kini mao ni siya makalig-on og makaayo sa atong relasyon. Apan naay mga tawo nga nakaila sa Ginoo, apan walay pagsalig sa Ginoo. Napoy mga tawo nga nakaila sa Ginoo, and then nibuhat sila kung unsa man ang mga butang nga gihigugma sa Dios, isip nga nahigugma pud sila sa Dios. And then ang atong paghisgutan karon magapadayon kita sa libro sa Roma nga diin naa kita diri sa kapitulo 12 bersikulo 9 hantod sa 21. Ug atong paghisgutan ang paghigugma sa mga butang nga gihigugma sa Dios. Balikon ko, paghigugma sa mga butang nga gihigugma sa Dios. Ablihang yung tagsatag sa kabiblia. Again, diha sa libro sa Roma, kapitulo 12, bersikulo 9 hantod sa 21. Ang pulong sa Dios nagaingon, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan ug hupti ang ayo. Paghigugmaay kamo, pag-ayo, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo, og pagtinahuray kamo. Ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon, kamo diha sa espiritu, og alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan og pagampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga naa sa kawadon og dawata sa inyong balay ang dumudoong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya og dili tungluhon. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo paggarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo pagpakamaalamon. Kun buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giila sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw kamo panimalus, kundili itugyan hinuon kini sa Dios, kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalus, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang inyong mga kaaway, o gigutom ang imong kaaway, pakana siya, kung giuhaw, paimna. Kaysa paghimo mo niini, maulaw siya sa iyang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinuon, dag-a ang dautan, pinagi sa maayo. Magampo kita. Ginoon Dios ni ining panahon kami Ginoo nagpasalamat sa imong katakos Ginoo, especially Ginoo sa panahon nga din imong gidalit Ginoo sa matag usa nga makatuon kami sa imong mensahe. O Dios, nagaampo ako sa imong ubos, sa tanang ubos nimong alagad. Gamita ako Ginoo nga din ang imong mensahe mao ipapasulti Ginoo ngadto sa mga tao. Ibisan pa Ginoo sa maminaw karon, ikapang ilang kasing-kasing nga din mo ila sila nga ikaw ang tinuod nga Dios, ug mo ila sila nga din ikaw ang Dios nga tag-iya sa ilang kinabuhi, nga din ilang makita sa ilang kaugalingon nga mosalig sila sa imuha. O Dios, ikaw Ginoo padayon magapanalangin sa matag usa, dalaygon ka sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Again ang atong pagisgutan karon mao ang paghigugma sa mga butang nga gihigugma sa Dios. Nahuman na nato og hisgot mahitungod sa bersikulo 1 hantod sa bersikulo 8 nga diin atong ginahisgutan sa bersikulo 1 mao ang
atong itugyan ang atong tagsa-tagsa ka kinabuhi, isip nga buhing halad, balaan ug makapahimuot sa Dios. Og tungod niini bisan tuod nga napakyas kita, apan anaay paglaom na ang solusyon nga gihatag sa Dios sa atoa. Og mao kini siya nga din nag-ingon ang bersikulo 2 nga diin, kung napakyas ka man ayaw ka balaka tungod kay mao kini siya ang solusyon ng imong pagabuhaton nga diin bag-uha ang imong nahibalan, bag-uha ang tanan nimong kahibalo, bag-uha ang imong salabutan, bag-uha ang imong alampatakan, bag-uha ang imong nahuna pinaagi sa unsa man para masabtan nato unsa ang kabubuton sa Dios kay nganuman gawas kun or kung dili ta magbag-o sa tagsa-tagsa sa atong nahuna, dili nato masabtan ang kabubuton sa Dios ug ang tendency nga atong pagabuhaton kabubuton nato. So mao ni siya nga diin dagan sa mga tao nagantos, dagan sa mga tao na ay pagmahay, na ipagbasol, na mga kasakit, dili man sa ingon nga diin kalipay sa Ginoo nga diin magantos jud ka, kalipay sa Ginoo nga diin sa imong kaminyoon magkagubot-gubot o di ba ka magbuwag mo sa imong partner o di ba ka mamatay ang imong minahal sa kinabuhi o di ba ka nagantos ka sa kaminyoon, nagmahay ka sa kaminyoon o di ba ka daghan kang mga pagmahay, daghan kang dili man sa ingon nga mao gini siya ang kabubuton sa Ginoo. Apan usahay mao ni siya ang resulta sa sayop natong desisyon o sa sayop natong mga binuhatan. Ug mao na siya ang resulta sa atoang kaugalingong kabubuton. Mao na siya importante kaayo nga diin si Pablo kanunay nag-remind sa mga Kristohanon sa Roma nga diin ingon siya nga diin ang iyong buhaton mao kini siya. Ipabag-o sa Dios ang inyong hunahuna aron masabtan ninyo ang kabubuton sa Dios. Unsa man ang kabubuton sa Dios. Mao kini siya ang iyong kaugalingon nga din iyong ihalad sa Dios, mao kini siya nga diin kamo magpaggamit sa Dios, especially ang ginahisgutan diri mao ang mga tagsa-tagsa ka Kristohanon nga diin magpaggamit siya sa buluhaton sa Dios sa usa ka simbahan or local church. Example, TLCC. Ang punto sa maong author niini nga diin kung asa man ka, especially ang iyang ginahisgutan is ang simbahan sa Roma, nga diin niingon siya nga diin ayo sa ingon nga magbingkil kamo mga Kristohanon nga diin mao ni siya mga hintil og mga Hudiyo nga diin magkumpara na nun mo sa inyong kaugalingon nga diin ang mga Hudiyo moingon nga diin kamira mga piniling katawhan sa Ginoo kamo mga hintil, mga sayop mo, sayop ang inyong pagtuo, sayop inyong paagi. Andin ingon pod ang mga hintil dili kamo mga Hudiyo sa Old Testament ra mo kami New Testament nami. So kami mo isakto. And then wala namin naning kamot pag-ayo tungod kay ang kaluwasan gikan na sa Ginoo. Ingon ani nga paagi kung ang kaluwasan gikan na sa Ginoo. I mean wala sila isang ikapanghambog nga diin naluwas sila. Nga diin mingon nga mas maayo sila tungod kay okay ra unta kung sila mo ay nagluwas sa ilang kaugalingon or okay ra unta kung ang paagi nga luwas sila pinaagi silang kaugalingon. Pero pinaagi sa Dios, walay sarang ikapanghambog na ini. So kung ato siyang sabton, ang grasya sa Ginoo sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo or sa mga hintil, mao kini siya nga din ang tanan gihatagag kaluwasan sa Dios kung kinsa katong moduol sa iya. Kung ato siyang masabtan diri sa mao nga mensahe nga diin, ang pinaka-importante is atong sabton kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. And then atong makita nga din ang Ginoo naghatag kanatog tagsa-tagsa kahiyas or tagsa-tagsa ka talent or gift nga diin hatag sa espiritu nga diin kini siya atong magamit sa asa man ta nga na-involved nga ministry or asa man ta nga simbahan nagasimbahan. And then atong ipagamit kung unsa man ang gift nga naa nato. And then i-involve nato ang atong kaugalingon pinaagi or diha sa ministry sa Ginoo. And then I encourage sa mga matag-usa nga diin in the body of Christ sa local church in TLCC, nga diin magpagamit kita sa buluhaton sa Ginoo. Especially niini nga pandemic nga diin naginahanglan tag mga workers para sa Ginoo. And din mao ni siya ang punto ni Pablo nga diin ato makita unsa ang kabubuton sa Ginoo. Ang kabubuton sa Ginoo maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. And then mao na siya ang ginahisgutan o then abot si Pablo nga sa versikulo 9 nga din ang iyang ginahisgutan diri nagsugod siya mahitungod sa gugma or sa matuod nga gugma. So atong hisgutan diri gikan sa versikulo 9 hantod sa versikulo 21, una maghisgot kita mahitungod sa matuod na gugma walay kalipay sa daotan. Panduha, ang matuod na gugma walay pagbalus na daotan. Pangtulo, ang matuod na gugma adunay pagsalig sa Dios. Atong hisgutan ang kinaunhan.
diri sa ang matuod na gugma walay kalipay sa daotan. Atong tanawon diri sa bersikulo 9 nag-ingon, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang daotan ug kupti ang maayo. Atong tanawon diri nga din ang ginahisgutan mahitungod sa kabubuton sa Ginoo sa bersikulo 1 naghisgot siya mahitungod sa kaluoy sa Dios nga diin bisan kita nagmasinupakon nagpabadlong apan ana ang kaluoy sa Ginoo wala gipahamtang ang silot apan gihatagan tag unlimited chance nga moduol mo balik diha sa Dios. Mao na siya ang kaluoy sa Dios. Kung ato siyang tanawon diri sa bersikulo 9 nagisgot kita mahitungod sa pagkamatinud-anon o matuod nga paghigugma. Kay nganuman tungod kay si Pablo ang gusto niyang ipasabot sa mga dili Hudiyo o ngadto sa mga Hudiyo nga diin sa usa ka simbahan sa local church dapat na ang gugma sa matag usa. Dili sa ingon nga diin magkumpara sa matag usa, dili sa ingon nga moingon nga mas bintaha ang usa, mas bintaha ni siya, dili sa ingon nga diin mag-divide na noon that there, nga diin mao ni siya nga naay simbahan sulod sa simbahan. O di ba ka naay mga simbahan sa sulod sa usa ka simbahan. Dilingon ana ang punto ni Pablo. Ang gusto ipaabot ni Pablo nga diin dapat sa simbahan walay bingkil kun dili unsa man. Naay matuod nga gugma, naay panagsundurotay sa matag usa, naay koneksyon nindot nga relasyon sa matag usa. Kay nganuman, ngani sa bersikulo 4 hantod sa bersikulo 8 naghisgot kini mahitungod sa mga Kristohanon as part in one body of Christ. Naghisgot kita kini nga diin kita mga Kristohanon nga diin parte kita sa usa ka lawas ni Kristo. I mean, kitang tanan is usa ka lawas ni Kristo. Kung unsa may gusto natong buhaton mao kini. Ang buhaton nato mao ang atong i-maintain nga din himsog ang lawas ni Kristo. It means nga diin ngano kinahanglan man nga mo involve kita sa ministry tungod kay ato siyang responsibilidad isip mga Kristohanon nga diin isip parte kita or parta sa mao nga body o sa lawas si Kristo, dapat atong i-maintain nga himsog o kanang healthy ang lawas si Kristo as we are part of the body of Christ. Kung ato siyang tanawon, ang gikumpara niini sa bersikulo 12, mao ang lawas sa tao. Ang lawas sa tao is daghan kay siyang parte pero naay kaugalingon nga responsibilidad ang matag parte sa lawas sa tao. Ang mata, di sa ingon nga ang mata mo imo kaon, ang mata mo imo tan-aw, di ba? Ang ilong mo imo simhot, di man sa ingon ang baba mo imo simhot. So ato makita diri nga diin ang baba mao imo unsa man? Mao gamit para sa pagkaon, di man sa ingon nga diin mo kaon ka tapos ang kutsara isodin mo sa imong ilong, di ba? Dili man nga ana. Tagsa-tagsa na ay responsibilidad as part of the body. It means nga diin kita parta sa lawas ni Kristo, and then tagsa-tagsa sa atoa na ay responsibilidad. Imagine ang usa ka lawas sa tao, tapos dili na mo function ng mata. Nakita na to, naa siya gitawag na to og imbalance. It means kung magpiyong ka, di ka kakita, nakuha ang imo nga senses, or nakuha ang imo nga nawagtang imo nga sight. So ato makita nga diin maglisod kag lakaw, maglisod, ana. If ever wala na function ng imo nga ilong, so maginhawan lang ka sa baba, o diba ka, oxygen na lang ka. So ato makita diri nga diin magkalisod-lisod ang lawas if usa ka part sa lawas is dili mo function. And then natay gitawag og atong tanawon diri is naay mga epekto sa lawas kung ang usa ka parte dili siya mo function. Sa mga Kristohanon as part in one body of Christ, makahimo nga di maayo ang Kristohanon nga diin as part in one body of Christ apan wala kay gibuhat isip nga parte ka sa lawas si Kristo. Mo nang gi-encourage ni Pablo nga diin magpagamit kita kung unsa man ang gift nga gihatag sa Ginoo sa imuha. If you have the gift of encouraging others, if na kay gift sa paghatag, if na kay gift sa pagkanta, na kay gift sa mga instrumento, and din magpagamit ta sa Ginoo. Ngano man, we are part in one body of Christ. Og mao ni siya ang makatabang nga mahimo nga himsog, healthy ang lawas ni Kristo, as we are part of it. So kung ato siyang tanawon diri, ang matuod nga gugma walay kalipay sa daotan kay ngano man.
if we are part in one body of Christ, atong nakita nga diin ang atong kalipay is para ma-maintain ang nindot nga lawas, para ma-maintain ang himsog nga lawas, laktod nga pagasulti, dili ta magbuhat og dautan nga makadaot sa lawas. Nakuha nato, laktod nga pagasulti mao ni siya. Dili ka magbuhat og dautan nga makadaot sa kinabuhi sa uban, especially mga Kristohanon. Ayaw pagbuhat og mga butang nga diin malipay ka pinaagi sa pagbuhat niini. Nagingon siya, likayi ang dautan og hupti ang maayo. Laktod nga pagasulti nga diin kung kita part in one body of Christ and then kita nakita nato nga diin mao ni siya ang kabubuton sa Dios. Unsa man ang kabubuton sa Dios? Ang kabubuton sa Dios maayo. So nagatuman kita sa kabubuton sa Dios, nagabuhat kitag maayo. If wala kita nagatuman sa kabubuton sa Dios, nagbuhat kita og dautan. So kung ato siyang tanawon diri, mao kini sa bersikulo 10 nagingon, paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga igsuon diha kang Kristo og pagtinahuray kamo. Nakuha na to. Klaro kaayo nga diin, niingon si Pablo nga diin, kamo mga Hudiyo or kamong dili Hudiyo, kamo mga hintilog mga Hudiyo, naa kamo sa usa ka simbahan. Ang inyong pagabuhaton is maghigugmaay kamo para ma-maintain ang nindot nga relasyon sa simbahan, para ma-maintain nga himsog ang lawas ni Kristo. Unsay giingon diri? Paghigugmaay kamo pag-ayo ingon nga mga igsuon. Ingon nga mga igsuon. Unsa may giingon sa John 1:12? Si bisan kinsa nga diin musalig sa Dios, gihatagan siya katungod nga mahimong anak sa Dios. Laktod nga pagasulti, tanang Kristohanon or tanang tao nga naay Kristo sa ilang kinabuhi, tanang tao nga naay Ginoo sa ilang kinabuhi, kita, membro kita sa maong pamilya sa Dios. So mga igsuon kita. Andin ganahan ka nga diin mubati kag kalagot sa imong igsuon, ganahan ka nga diin magdumot ka sa imong igsuon tungod kay unsa may rason na to. So ato siya makita diri, ang gusto ipaabot ni Pablo is mao ni siya, paghigugmaay kamo isip mga igsuon. Andin unsay giingon niya sa kinalasan? Pag tinahuray kamo, pagbaton kamo og respeto. Ang kaning word nga moyong tagpagtinahuray is mao ni siyang ato ipaubos ang atong kaugalingon nga di ta maguna-una nga mas labaw ta sa uban. Nibisan mo ingon ta nga diin tinuod nga mas kana bang naatay katungod nga murag mo palabaw sa atong kaugalingon tungod kay mas bintaha ta. Pero ang kaning word nga moingon tag pagrespeto or pagbaton og respeto is ato siyang respetuhon nga din ato ipaubos ang atong kaugalingon nga wala tay sarang usa ka butang nga atong ikapasigarbo. So mao ni siya gusto ipasabot ni Pablo nga diin pagbaton ka mo og respeto sa ubang tao, isip nga diin ni respeto kita sa Dios nga mo'y naghatag sa mao nga mensahe. Kung ato siyang tan-awon mao kini siya, ang matuod nga gugma walay kalipay sa dautan. Ang paghigugma sa mga butang nga diin gihigugma sa Dios mao nay dapat atong pagabuhaton. Tungod kay sa bersikulo 11 nag-ingon, ayaw kamo pagtapol, hinuon pagmadasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Ang kaning word nga mayon tag ayaw kamo pagtapol tungod kay kung ato siyang tan-awon diri, namo koy mga Kristohanon nga din tungod kay ang gisgutan sa bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 8, especially nga sa bersikulo 4 hangtod sa bersikulo 8 niini nga kapitulo. Naghisgot kita nga diin akong baliko, naghisgot mahitungod sa matag Kristohanon nga magpagamit sa simbahan sa Dios. I mean, magpagamit sa local church or kung asa man ka nga simbahan, magpagamit ka sa ministry sa Ginoo. Tapos na mga Kristohanon nga mayon kapoya ay murag ay busy kayo ko. Murag moingon nga kada bang murag waste of time or di ba ka moingon sila nga awa ko'y oras para ni ana murag nga naman daig musimban lang ko taga Domingo, di ba na siya enough? Nga naman daig maminaw lang ko gwali, di ba na siya enough? Kinahanglan ba jud ay nga diin mahimo kong aktibo sa buluhaton sa Ginoo sa simbahan? O sa inaani mga nga batasan sa mga Kristohanon, kana mayon nga mga kapoya oy. Di ba mayon nga word diri gamit is mga tapulan. Di ba ang di ganahan magpagamit sa buluhaton sa Ginoo? It is because it is a waste of strength maybe, or a waste of time, maybe. Wata na sayod kung saan ilang rason. Pero I encourage everyone, if wala pa ka na-involved sa ministry nga diin, nasa simbahan, or nasa local church, kung asa man ka na-assigned, then be part in the ministry of God, as we are part in one body of Christ. Again, ayo'y tugot nga diin, maingon ta nga, kapuya, oy, tungod kay,
Kapuya magpagamit sa Ginoo, kapuya. I mean, unsa na lang pagka kung ang Ginoo mo ingon, kapuya po ning tawhana oy. Unsa kay resulta sa mga tao kung ang Ginoo na po'y kapuyan nato, di ba? I mean, di man tamingon nga kapuyo ng Ginoo. Pero as ano bang in reflection lang pud sa ato daghan kay tagrason nga din man yung kapuyon ta. Apan kung naatay mga gustong pagabuhaton, bisan po nga daotan kini siya, I mean, di ta mo batig kakapoy. Ngano man. So atong tanawon diri, dapat nga diin madasigon kita kanunay unsa migingon sa pulong sa Ginoo, pag madasigon kamo kanunay og alagari ang Ginoo. Mo na sa bersikulo 12 nagingon, pagmaya kamo tungod sa inyong paglaom, pagpailog kamo diha sa inyong mga kalisdanan og pagampo kanunay. Take note, nag-ingon diri, na ang pagmaya, na ang pagpailob, ug na ang pagampo. Pagmaya, bisan tuod nga diin ang sitwasyon dili maayo, ana pa ba ang imuhang kalipay? Pagpailob, bisan pa gitamakan ang imong pagkatao, ana pa ba ang imong pagpailob? O di ba grabe dito mo papildi. Pagampo, bisan tuod nga diin wala kay kuyog nga mga Kristohanon, if ikaw lang usa, nagampo pa ba ka? O di ba ka imo nang nalimtan? So naa pa ba ang pagmaya nimo? Naa pa ba ang imong kalipay diha sa Dios bisan mga bati ang sitwasyon? Naa pa ba ang pagpailob? Nga din kabalo ta magpaubos bisan gitamakan ang atong pagkatao? Naa pa ba ang atong pagampo? Kabalo pa ba ta mo sangpit sa Dios o makig-istorya sa Ginoo? O di ba ka ang gusto nato nga diin, wa nay sulti-sulti sa Ginoo, ditso na ta sulong. Ato siyang hinumduman nga mao ni siya ang kabubuton sa Dios. Dapat naata ang pagmaya diha sa Dios, na ang pagpailob diha sa Dios, or tungod kay naatay Dios, and then naa ang pagampo, pag-istorya sa Ginoo. Mao ni siya ang ginaisgutan. And then human sa pagmaya, pagpailob ug pagampo, nagingon diri, pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga anaa sa kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumudoong. Again, ana ang pagpaambit. Ano sa maning word nga pagpaambit? Ang pagpaambit is dili sa ingon nga diin, moingon ta nga nay nag-ihaw didto og baboy, paambit ta kog usa ka kilo. Pero naani nga sense. Ang kaning pagpaambit is kung unsa may naani mo, imong nakita nga kinigikan sa Dios. If naay mga kauban ni mga Kristohanon, o di ba kaila or nay mga tawo nga nagkinahanglan nga moduol sa imuha. I mean, hatagi sila kung unsa may mahatag nimo. Isip nga din ang panalangin gikan sa Dios. Ang gusto sa Ginoo is mao ni siya. Ang tao gihatagag panalangin sa Ginoo. And then ang tao nakita niya nga dinaay tao nga miduol sa iya tungod kay nagkinahanglan or nangayo. Tapos ang tao nakita niya nga ang panalangin gikan sa Dios, iyang gihatagan ang maong tao. Unsa sa imong hunahuna, malipay ba ang Ginoo or dili? Ganahan pa ba mo panalangin ang Dios tungod sa imong gibuhat or dili? So kung ato makita diri, ang Dios malipay sa imong gibuhat. Mao na siya ang gusto ipaabot ni Pablo. Nga din kung unsa may naani mo, ipaambit sa uban. Ayaw sa ingon nga kuptan ako ana ni. Ayaw. Kay kumin kag imuha na, murag imo gikalimtan nga ang Dios mo itag-iya ni ana. So dili sa ingon nga din atong iwaldas kung unsa man ang mga resources na nato or di ba atong iwaldas ang kwarta nga na nato, dili sa ingon ana. Ang gusto na ko ipaabot is mao ni siya. Kung naaman tay mga bahandi sa kalibutan, the more nga kuptan nato siya, the more nga diin ang atong pagsalig sa Ginoo, magkaluag. So kung ato siyang tanawon, mao ni siya. Unsa may dapat atong pagabuhaton? Kung naatay mga panalangin o naatay mga bahandi nga nas kalibutan, atong kuptan pag-ayo ang unsa man, ang atong paglaom, ang atong pagsalig diha sa Dios, nga din ang tanang mga butang is gikan sa Dios. Ug ang Dios na mismo mao'y nakakita sa imong kasing-kasing, ug andam siya mo panalangin, kung unsa may dapat or unsa may makaayo sa imuha, o di ba kung unsa man ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Pero wa ko nagpasabot nga diin kumuduol tas Ginoo tapos madato jud ta or muduol tas Ginoo magkwartaan jud ta. No, dili ingon ana nga concept. Ang gusto nako ipaabot is ang kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Wa ko naingon nga mao ni siya gusto nimo matuman. Kay if ingon mo
if ingon ani niini, if muduol ta sa Ginoo tungod kay gusto nato nga makwartahan ta or mudato ta, I mean kana siya is kaugalingon na nimong kabubuton, dili ni siya kabubuton sa Dios. Ngano man, niduol ka with your personal interest. So atong tanawon diri, ang kabubuton sa Dios mao atong ipahari sa atong kinabuhi. Nga diin atong makita diri sa bersikulo 14 hangtod sa 18, makita na to ang matuod na gugma nga walay pagbalos. And then sa bersikulo 19 hangtod sa 21, makita na to nga din ang matuod na gugma adunay pagsalig sa Dios. Nagingon ang bersikulo 14, pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo, panalanginan niya og dili tunglohon. I mean kani siya is usa siya sa pinaka-lisod buhaton sa tao, tungod kay ang tendency sa tao is kuan man good, like kung buhatan tagdaotan, ang gusto nato, ang human nature nato is gusto ta mo respond pinaagi sa pagbuhat po dagdaotan o laktod nga pagkasulti with the same measure or may yung tag kanabang mata sa mata o di ba ka ngipon sa ngipon, di ba? Nos to nos. Kung sa may tabo niini. Atong tanawon diri is mao ni siya. Kumingon nga gibuhatan tagdaotan, ang nasunahuna sa tao baslag daotan. Like maingon nga diin imong ginikanan nakita kang gibunog o di ba ka nakita ka nga gikulata o di ba ka nakita ka nga gibuli. Tapos maingon ang ginikanan mo, kinsa man nagkuan nimo? Si kuan pa. Ha? Sila? Unsa ni pamilya agto na to? Di ba? Ato makita diri nga naa din ang pagpanimalos. Kung gihapak anay sumbag. Kung ato makita diri, usa ni siya sa pinakalisod nga buhaton. Apan gi-encourage ang matag usa nga pinaagi sa grasya sa Ginoo nga ato siyang mabuhat. Unsay giingon diri? Pag-ampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipala kaninyo. Panalanginan niya ug dili tunglohon. Ingon siya nga diin, ang inyong iampo dili ang inyong kaugalingon. Ang inyong iampo ang ubang tawo nga nagpasipala kaninyo. Laktod nga pagasulti mao ni siya. If ikaw nag-antos ka tungod kay nay mga tawo nga nagbuhat nimong istorya o di ba ka nag-antos ka tungod kay nay mga tawo nga nagpasipala kanimo, tinuod man nga walay problema nga diin magampo ka sa imong kaugalingon. Pero ang gusto ipasabot ni Pablo is mao ni siya. Basin ang tendency, nagampo na lang punta sa atong kaugalingon, tapos ang atong iampo sa uban nga diin, Lord, tungod sa akong kahimtang or maingon tag practically, maingon tag ang naglutos nimo is dato tapos kabus ka lang. Tapos maingon ka nga, Lord, wa mo koy mabuhat tungod sa akong kahimtang. Lord, ka na mga dato diha, Lord. Ikaw mo na'y bahala, ana. Wag tanga ang tanan nilang negosyo. Wag tanga. Kuan, bisan unsa na lang yung sulti. Murag imong manduan ang Ginoo say dapat niyang buhaton. Apan unsa may gustong ipasabot ni Pablo? Mga mao ni siya. Pag-ampo kamo nga diin, iampo ninyo ang uban. Kung kinsa may nagpasipala ninyo, kinsa may nagpasakit ninyo, kinsa may nagbutang-butang o nagbuhat-buhat o istorya ninyo, iampo sila. Nga diin makita nila nga diin ang ilang gibuhat isayop. Og para niini, tungod niini, magsugod sila kausaban sa ilang kaugalingon. Ang gusto ipasabot ni Pablo is mao ni siya. Iampo ang mga tao nagpasipala sa inyo ha, para sila mausab. Nga naman, ayaw tuguti nga diin ang mga tao nga wala na usab, tapos ikaw na usab na, ang mga tao nga wala na usab, mo pasakit nimo, tapos sila na oy rason nga diin ikaw mausab. Mausab ka nga diin mubalik ka sa karaan nimong batasan. Mubalik ka sa karaan nimong kinabuhi. Dili gusto ang Dios nga ingon ani nga paagi. Ang dapat anto paggabuhaton nga mao ni siya. Nga din atong ihampo sa Ginoo nga Lord, ikaw nay bahala ani mga tawhana. Tuguti Ginoo nga din ang mga tawhana Ginoo mausab. I mean iampo sila nga din ang Dios mo'y bahala nila. Iampo sila nga din panalanginan sila sa Dios kung unsa may ilang gikinahanglan. If kani mga tawhana is grabe kayo magselos, iampo sa Ginoo nga din mausab ang ilang batasan. If bati kayo sila sinultihan, bati kayo sila binuhatan, iampo sa Ginoo nga din mausab sila. Nga din nindot kayo nga din ikaw nagsalig sa Ginoo, tapos imo silang iampo para mausab sila. And then pinaagi ni ana is mosalig na pud sila sa Ginoo. I mean nindot ang relasyon. Dili sa ingon nga atong pasamutan, kundi atong ibalik kung unsa man ang gusto nga diin mahitabo sa Dios sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga diin nag-ingon nga paglipay kamo uban sa naglipay og hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao, ayaw kamo pagpagarbo kundi dawata ang ubos
nga buluhaton, ayaw ka mo pagpakaalam. Ang gusto ipasabot sa maong mensahe nga diin atong tugutan ang atong kaugalingon nga diin again balikon nako ayaw tan-awa nga din mas bintaha ka sa uban. Unsay giingon diri? Ayaw ka mo pagpakaalam and then dawata ang ubos nga buluhaton. Latod nga pagkasulti, we are part in one body of Christ. And then na-involved ka sa usa ka local church o simbahan. And then unsa man ang mga buluhaton sa simbahan like ushering o di ba ka magbuhat lang og program o di ba ka praise and worship o di ba ka agto ka sa instrument o di ba ka paglimpyo lang sa simbahan. I mean kanit siya is mauni ang buluhaton sa simbahan. Ayaw tan-awa nga din ubos ang paglimpyo kaysa sa pagsunglid. No, it is not. Ang tanan natong gibuhat is para sa Ginoo, walay ubos, walay labaw. So ayaw tan-awa nga din mas labaw ka tungod ka ikaw nagwali tapos maingon nga labaw ko kaysa sa mga tawo nag-arrange sa mga lingkuranan. No, it is not. Tan-awa nga diin ang imong kaugalingon, nagpabuhat ka para sa buluhaton sa Dios. Patas ang tanan, di man sa ingon nga diin, ningon nga Ginoo nga diin mao ni siya i-rank, mao ni rank sa mga buluhaton. It is not. Ang atong gibuhat is para ma-maintain nga healthy ang body or healthy ang lawas ni Kristo. Isip kita part of it. Dili sa ingon nga mas labaw. Kaya ang atong lawas o mas ingon nga diin ang atong utok mas labaw sa atong tinai. It is not. Magunsa man ang utok kung watay tinai, watay kinaon, di ba? Tag mas labaw ang atong ulo kaysa sa atong tiil. Ay nako. Dili may ngunani oy. So ato siyang tanawon is mao ni siya. Kung asa man ka nga simbahan na involved or asa man ka nga simbahan nagagtuan, ako yung gi-encourage nga matag-usa nga magpagamit ta kung unsa man ang bulaton sa simbahan. Di sa ingon nga maglimpyo ra ka ubos kay na it is not. Imo nang gibuhat para sa Ginoo. Andin ang Ginoo nakakita sa imong kasing-kasing, nakakita sa imong kinabuhi. I mean, ang atong gibuhat diri bisan pag pandemic karon, kanang bisan inyo nani nga simple lang mag-recording kita ang nag-record, ang nagbuhat sa video, kani siya is grabe na ni siya kanindot nga diin nagpagamit kita sa buluhaton sa Dios. Andin ang Dios na ang bahala ang magapanalangin sa inyo ha. Kung ato makita diri, kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan, buhata ang giila sa tanan nga maayo. Naana ta sa punto nga diin, isip mga Kristohanon, ang nasa tong una is pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Nga diin kung baslan kag dautan, I mean ayaw sa ingon nga diin mo balos pag dautan tungod kay mao ni siya nabati nimo. I mean, personal naman na siya nga kabubuton. Atong tanawon unsa ang kabubuton sa Ginoo. So ang atong buhaton is atong paningkamutan uban sa pagampo, uban sa pagsalig sa Dios, nga din Lord tabangi ako nga ma-overcome ni nako nga diin kung naa kay tendency nga buhatan kag dautan, tapos ang imong tendency nga di maglagot dayon ka, tapos banghag dayon ka, hapak dayon ka, o di ba ka sulti dayon kag bati, o di ba ka dauton dayon nimo silang tanan. Kung naa kay batasan nga tendency ngingon ani, ang pinaka-importante nga din ato ni siyang iampo diha sa Ginoo. Nga Lord, usba ako. Nga din kani akong batasan ngingon ani kuhaa Ginoo. Ilisin ni siya unsa man ang batasan nga din makahatag og kalipay sa imuha. Mga batasan nga diin makahatag or makauyon sa imong kabubuton. So kung ato makita diri sa bersikulo 19 hangtod sa 21, atong ginahisgutan diri ang matuod na gugma adunay pagsalig sa Ginoo. Sa bersikulo 19 nagingon, mga higala ayaw kamo pagpanimalus kundi itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nagingon ang kasulatan, ako'y manimalus, ako'y mubayad, nagingon ang Ginoo. Take note, ang Dios wala sa ingon nga butas siya sa ato ang mga pagampo. Wala sa ingon nga din ang Dios wala siya nakakita, wala siya nakadungog sa ato mga kasakit. Nakakita ang Ginoo, nakadungog siya. Ang gusto sa Ginoo nga din atong isalig. Kung unsa may mga kabalakan nimo, kung unsa man imong gusto kang manimalus, I mean itugyan sa Ginoo. Siya na mismo ang mubuhat ni ining tanan. Kay kung kita mismo mao imuhatag og panimalus sa uban, atong gitumban ang katungod sa Dios. Ngayon ingon kita, nga Lord, hawa sa imong trono. Pwede ba nga ako sa imong lingkod dire? Tuod kay manimalus ko sa uban? Kinsa man ta? So ang pinakanindot nga batasan nga atong tanawon karon. Wala mo ingon ang Ginoo nga din kung nagantos ka, nagsakit ka nga din gibiay ka sa uban. Wala gingon ang Dios nga din ayaw sila buhatig dautan, ayaw sila biaya. Kundi buhati sila maayo. Ang gusto ipasabot sa Dios mao ni siya. Tuguti
nga din mabuhat gihapon kag maayo ngadto sa ilaha ug tuguti nga ang panimalos diha sa Dios. Laktod nga pagsulti ayaw pagbuhat og daotan nga diin mao siyang litag. Ingkag litag. Ang word nga litag gadiin mao siya kung sa mangisda pa, mao siya paon. Tapos kung kaon ka sa paon, naa didtoy taga. Andin mao, nabitik na noon, nataga na noon, nakuha na noon. Mao siya gusto buhaton ni Satan sa atoa. Nga din ang gusto pud ipabuhat sa Dios sa atoa, nga din mo salig ta sa iya tungod kay siya mo'y nasayod sa tanan. Siya mo'y tagiya sa imong kinabuhi. Siya mo'y nasayod sa kung unsa man ang mga butang nga nahitabo sa kalibutan. Naa kaniya ang tanan. Ang gusto sa Ginoo nga din mo salig og mosalig ta sa iya. Ingon ang bersikulo 21 kinalasan nga bersikulo, ayaw padaog sa daotan, hinuon dag-a ang daotan pinaagi sa maayo. Nakita na to? Ayaw itugot nga diin kung buhatan kag daotan, magpadala na pud kas daotan nga din mo buhat kag daotan. Layo na kay kas kabubuton sa Ginoo. Ang gusto ipasabot sa Dios, ayaw tuguti nga maski unsa kabati sa kalibutan, unsa kabati sa sitwasyon, kung ang ubang tao nagbuhat og daotan sa imuha, og mayuntang ang sitwasyon daotan na kaayo para sa imong kinabuhi. Ayaw tuguti nga din maapektuhan ka nga ikaw mismo mahimong daotan tungod niini. Kundili dag-a ang giila nga daotan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Dag-a ang giila nga daotan pinaagi sa pagpabilin diha sa katarong, diha sa maayo. Kay ngano man mao ni siya ang makahatag og kalipay sa Dios ug mao ni siya ang kabubuton sa Dios. Isip aplikasyon sa matag usa. Nasayod ko nga diin kita mubati tag kaluya, mubati tag mga bati nga mga batasan o di ba ka naay mga tawo nga nibuhat og istorya nato o di ba ka naatay mga kaaway sa gawas o di ba ka naatay mga bingkil-bingkil nga wala pa na settled o di ba ka naatay mga tendency nga ang atong batasan is kung buhatan tagdaotan, mabuhatan tagdaotan. I mean ato siyang tanawon. Kani siya is dili siya ang kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios, maski unsa kabati og unsa kadaotan, duol sa Ginoo, luhod diha sa Ginoo. Sangpita ang Dios. Isalig sa Dios ang tanan. Ang Dios na ang bahala sa tanan. Again baliko nako, dili siya buta, nga dili siya makakita. Dili siya bungol, nga dili siya makadungog. Nakakita ang Dios, nakadungog ang Dios. Apan gusto sa Dios, nga din ang imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing, nakauyon sa kabubuton sa Dios, ug siya na ang bahala sa tanan. Hinaot sa matag usa, sa mensahe nga atong nadungog karon, ato makita ang atong kaugalingon, nga diin, ang Dios, or kita, mabuhata sa mga butang, nga gihigugma sa Dios. Magampo kita. O Dios niini nga panahon, kami Ginoo nagapasalamat sa imong kaayo sa matag usa. Ibisan pa o Dios, salamat sa imong mensahe. Nga among nadungog karon. Salamat o Dios nga diin kini nagsulti sa matag usa sa among kinabuhi nga diin. Tinuod o Dios nga diin nay mga tawo nga usahay mo daot kanamo, nay mga tawo nga mobuhat og istorya kanamo, nay mga tawo nga diin ang mobuhat og daotan. And then di malikayan Ginoo nga diin kami bisan pa sa imong mga kaanakan nga mobati Ginoo og kalagot, mobati Ginoo og unsa man nga mga bati nga batasan di ba kakasina apan o Dios ako Ginoo nagaampo nga diin ikaw o Dios padayon Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ikaw o Dios padayon maghatag kausaban sa matag usa. Hikapa Ginoo ang ilang kasing-kasing nga din ilang makita o Dios nga din ikaw ang Dios nga may tag-iya sa tanan. Nibisan pa unsa kabati kadaotan sa kalibutan, kadaotan sa ubang tawo sa pagpasipala sa ilaha. Isalig nila ang tanan diha sa imuha o Dios. Nga diin dili sila magpadaog sa daotan. Hinuon ilang ilhon og dag-on ang daotan pinaagi sa pagbuhat og maayo. Kay kini siya maong imuhang kalipay og ang imuhang kabubuton. O Dios niining panahon kami Ginoo padayon Ginoo nagasimba nagaalagad sa imuha ang among tagsatag sa kakinabuhi. Among gihalad diha sa imuha. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Ug amen. Igatugyan kong tanan sa tiilan mo